today. Muna akong gamiton nga service. Kay we will be going asa ta mga ande? Pilar niya, basin sa linya. Oh, Pilar and Dimiao. So kani. Ay kani sa gamiton kay padagano ni kay wa na dagan-dagan. So muna mo himuon kay nagbaklay ra ni siya kalingaw man ang padaganon. So, service for the day. Going to Pilar, Dimiao ug depende kung asa mi. Manglaag sa ko na mi. Char. Sana all taga Manaol bitaw. So kanira mong sokon man gud. Sa imo nang kon ayo. Na nag Thank you, thank you. Iyo na kay nas likod. Ano sila nangabot na sila si Bes Celeste, si Celeste Guapa, si Bashne, si Kuan then napod si Lani Gorgeous. Uy, my kilay will be erased in this helmet. Nahil what you feel? Kuha na ka masig. Dili, ibalik na. Bebe, say hi. So, Kuan, subscribe mo na ha. Chang Clisel Jade, no? Clisel Jade. Uy, Phil, remove your helmet. Nga na siya ka-protected. So nga ni siya. So dari may gatapok. Mani akong gamitan for today. Nabot na mig pilar. Nabot mig pilar guys. Na hi sa best. Hi. Oh. So nabot na mi sa balay sa akong best. I-off best. So mana ni sila. So dagang humayan. At sa pang-videohan kay mga kuan. Oh. Muna sila. Actually, gikapoy ko biyahe. O na nagosa ka vlogger o. Si Celeste Guapa. Ako may nahimong driver karon. O nakos usa sa ako ano si Best. Si Best Phil. O apil o tanaw. Ewa mananghid ba? Yeah, si Best Celeste. This is how beautiful Pilar is. Look at the rice. Bukid life is real. Hi Phil, say hi to your dada. So we need to walk because of the lapok-lapok. Because of the lapok-lapok. Guwapo kayong anak. Say hi baby oh. Butas. Hi. Wala, mo drive si you. Lako Phil. Tana Bes. Yapa, say hi. Darayo. So, Dadara guna Phil. o tanawa. Backlight mode with Baby Chang. So, subscribe mo sa iyang channel. Oh, ang galapok-lapok me guys. This is Bukid life is real. Oh. Maestra, mo ni maestra nga galapok-lapok. Oh. Lalapok pa more. Balansi sa pilapil. We are bringing our car. You know, Steph, our car. Hi. So this is our humble home. Ada ambol dom nila. Nana Miss Pilar. Para dito ginong beauty products. Clary! Hi, welcome to
to our place here in Pilar. Actually, this is not his first time. Oh, pila na ka-time ko ani. Lami untay pamuwad oh. Naana nga mag-expose na lagi mo na pumutro. Oo, isod sa next ako makaya ko'y buwan. Mudayan mare. Ara. Di na mamaak. Kamay na pangiton. Yabot na me. Hoy, pagawra ba ka? Di siya ba ka? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Kasi may silig na ha? Kasi silig ka manilig. Daghan kayo me, kaya daghanan me. It's birthday ng nanay ron. Nanay is Pilar. Tanaw, nanay mo gyawin. Nanay. This is Pilar. Ani oh. Pagkamingaw sa bukid, kalami ba sa feeling? Hello, Nay. Happy birthday. So nakos Pilar, nakos kanang balay nga gipuy niyo sa bata pa siya og Celeste. Kay birthday sa yang mama ni iyo. Okay, see you later guys. Sis Ginoo ko na nga ni kami wala naman mi kay gipagamit na gipagan ko na. Sa katong igso bana sa akong igsuon. Ano siya? Kinabuhing baryuhanon. Ano si mama, mother ni Celeste, nagkuan kay bago pa sila nangani. Lagi oy, lisod og ada bitaw sa amo gilabog no. Kinitubo naman wa naman ay unod. Asa des ungkoy? Tuwa dito sa labas babaw na yung motor di ado. Murag na may nanakop adto. Labi to. Ano naman? Nga, kadadlaw matuloy na. Kadadlaw ka na. Manakop sila basta way helmet. Helmet, tanan na. Lisensya, rehistro motor. Wala man lagi may pahunong ha. Ha? May pahunong ha. Na, mga helmet. Wala, kumplito lang. Mutan ang nila. Rapon, gani nga. Eto ko dito kay Liwas, lagi itong gagaw sa babaw. Kasi ang adlaw. So, di may nanakop. Nga, why may helmet. Punong. Butang sa araw kung butang sa solicitation ng video po. Sir, paluto sa serbe. Paluto pa ba dami ato sir. Kung Liwas ang gagaw. Asa may motor? Solicitation. Ano so? Depende ras kan ba ng mga kada bitong manakop ay manakop ay nga isto. Murag kaila man tong Celeste tong usa. Kaya makailan ng solicitation dani mga classmates mga sa padya. Lagi sus kalami oh hapit na pud ni mang ano namuswak na gud ni. Kalami ba ning kuan ay ato sa amo kay ko ka vlog ug ngani. Lagi. Celeste. Hila. Gi bayluan, baylo. Atong puang nga motor. Amo na dayon gay. Lahi na gipa-check pa man ang iyo I don't know kung ilabang kan pero murag mao padung na. Ni siya. Nanilhe. This is Bukid Live. Di na kamera oy. Hoy, kung sabay problema nimo. Oh. I-off ra basta mawa. Mo na Bukid Live. Yeah. Si mama dai na gaduyan-duyan. Si mama to ko. Siyo. Dapat ipadool ng gawi ana. Mohawid yun yun?
Oh, sa gibuhat ng Celeste Guapa. Mo ni dyan kinabuhi sa una. Oh, anda di pa ka mo magpanilig, sagbot na po, kay mga tagak man ang mga dahon. Oh, kanawa. Di, dili kaning tibok dahon ko nimo tagak. Kaya tibok dahon sa lubyo. Oh, ano yung bukid. Nasuko na doktor. Nasuko na siya. Oh, pero wag mo po sa kasa ko ha. Para no, tanang doktor, gipasilid ka doktor. Doctor, medicine. Kanay doktor na sa kwante ba? Tibe, kalamisa. Tara, asa man na miyo? Ay, manggi. Ha? Oh. Labaw pa to mo ay nagabot sa dinyaw nga nay Lawrence na mo adto gatanga ra. Pungot lagi ko. Nakauyaw na, inga na, gano'n na kuyaw. Ato pa ingana may kapelo ba kayo? May gidangat ato ani ug makauyab na diyan magingana na. Kapoy, pagigay. Ayun na iya kay na libre niyo ko. Dugay-dugay na pukuha ka panilhig ang ngani po. Ah. Bukan nga nagdahon din. Napat pa dai. Dek, manala po para siya. Dok. Budok. Si Budok. Puro bata lagi. Isang sobra ulit ang anak ko. Pag bata. Hindi ka bata, guys. Bahala bata basta kay bahala tiguang na ko pero bata gyud ka. Doktor ba ya o doktor? Ano, mo ka doktor pin. Ingnan kita ko mama. Dok, ang saan man ni dok atik dok ako na. Okay, trapo na. Wa mo kay ba nanilheg inyo ra gitapok are. Changi! Changi! Sagdira. Sige ra. Nabali. Hi vlogs, welcome to my guys. Nabali ko nimo pakabutana din so ito kay. Juro ko gibalik niya. Ano okay ra ni? Kana. Imo ko mga arrange man. Na ang kuan dahon. Oo nga ko ron. Na kay lagaraw tay? Ah, pa ko lagaraw. Pansagib. Ay kanang pamputol ra ayo pansagibot tay. Ay pansagibot di ay oh. Pansagibot. Eh putol og dahon. Ah, asa man? Ha? Pwede ra pod. Nagaraw ko pagikan patay. Wala, tapos dito na kayo. Ito siya ako eh. Ito tayo. Mga tambok na. Hala! Ma! Catch! Mga on meron. Bayot. Sundan. Dari daghan din sa odin. Ari ta guys kay. Mamutol na po tag saging ari oh. Pinagandaan si kaya na ingana. Di nga naman. Murag imong i-explain ang process sa budol fight. Sama ka.
This is the first process when you have budol fight. You're going to prepare for the banana leaves. And you will Imo pa ning butangan og ay pakwanday pa buta paintan. ihawb. Bisaya. Usa pa na natugos sa. Tulo, uy. Apa si Kancang? Ay ni kay mako. Kaya kay day bagong Tara guys, andam na ko. Ah, Kagdi na laman to. manghab na pod meron. Oh, ihawb. Ito, labanay dang kayo. Lagi maghawb lagi ko. Ah. Hoy, kainitin Angay nga na, may angay ni mo i-vlog. Kaya daghang may intriga na. Uy, napil ko to. Maghawb ni ice kay aron mawag mga germs. Nabutangan na nimo og live in the bukid. Oh, see? Naging like bodol fight in the bukid. Sa ka ng mga interesting thing ba? Ano yan be? Very good. Another one. Number 09. Hoy, sakto na ng vlog. Pagdali. Na, wala. Suko na si Madam. Si Madam, Dok. Wa day milk. Loy. Oh, tubain mo tayo. Ano ka tuba tayo? Ay, may akong naga. Tuba mo? Wa na. Wala ko mananggot. Wala ka mananggot ha? Wa na. Budlay mo. Bijaan mo. Hi vlogs, welcome to my guys. Bali ka na kang likod. Hoy. Mubo na lagi. Pero kung ka. Uy, ayaw isa niyan sa ground. Gwapo. Yan na naman, doktor. Isugo ra ba doktor ka? Dapat yung matiman ka na. Hoy, waka subua. Gipalihog ka na. So, manay first. Baliktad, tay. Oh, dari na po dai. Baka na sili para sa sinugbang. Oh. Magsugma pod meron na onay sili. Amo to ni paglapit sa taon. Bodol fight na this. Ayos ay hayang iko sa. Tabu ito ni sa ba? Tabu ni. Tabu ni tayo. Kaya ka tumutumbo lo. Tuwang. Ana rin mo wa. Ano, Ting. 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 Bon ka tiglaro ting. Ano preparation sa birthday ni nanay? Tabunan pa man. Ihawb sa na. Ihawb sa. Asa ra ba? Nara na yun na spot nyo. Lan tayo. Pero to lang to. Banat be. Ay, gamidyo de ka. Naplagyan tubang na mo. Di kaya naman kay magtabon mo ko. Ten, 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 ten. Kung manabot sa mi guys kay unja pa Uy, magkaon. sili kita muna. Unja pa alas 3 ang kaon. Napani man na. Wa pagkitabon na ni siya. Awag sili. Your Arius looks familiar. Imo mo gud ni. Na. Ang kauban si Celeste Guapa. Unya si Doktora Gorgeous. No, si ahong kauban karon si Celeste Guapa ug si Doktora Gorgeous. Tubag nay. Kuan ni siya guys kung nani siya office hour niya guys Monday to Friday 8 to 5. Hi. Ato sa Putong. Clinic hours. Oh, Kay clinic Dr. hours Man. na siya. Ayang iresita guys kung sa anos ay mong siute. Kanang ganahan bes sa kapalit na bes. Politiko bes be. Ahong kanan. Politiko. Ayo ba na siya? Ay kung ka nahamam na. Tagko ni mo vlogger ko. Oh, lagi ako kanan. Welfare. Oh, nara oh.
Galisod siya. Actually ganihan nanguan na siya nang saka nakuha na tong Nagbuwad sa- nagbuwad siya, nagpractice. Nya si iyo. Mano nga takamote oh. Oh, si, Yan kaya na ko ngayuan oh. na si iyo. Actually, We have naman- to grill. Unsa tay sugba? manok, piso. Grill mig manok ka piso og baki. Baki sa basak. Nakuha si iyo. Oh. So, ang among sakyanan vintage, ang among sugbaan po vintage. Ang among gingari mga vintage food. Diya pa vintage. Ang galuto, brand new. But Bagong version. Vlog, di ba gidungan? Uy, picture si Romeo, gabunot, Lagi. mo ni traditional. Kamu kay ba mo kog mga Char. Wala mo kay lingaw-lingaw Roman. Oh, traditional nga pagbunot pero dili na sa purpose nga gibunot oy gakuha ra sa pagkol. para isugba ang manok. Sorry, ang na rin. Ready for budol fight. Ay birthday ni nanay. Napod meron. Siga. Oh, demo. Demo. Ana, mura kag magbunot una yo. Oh, mao nang maayo si iyo mulugit. Oh, Kay sa tungod kung sa ana. giton. Lisod na bisagon sa lugiton. Agoy. Ko problema. Pwede na nato lagi ta. Akong kilay, di ko natangtang na. Oh, si iyo. Pihi man. Sige re. Oh, ato ra kutob kay ato ra kutob ang mahimo. Din so apil video kung damulag nga bibi. Oo, ako nang gibidyon ganiya, nagibabay-babay ba abis no, kababay-babay ba kagani abis. Arman. Hala, wala ka kuha. My goodness. Mayo jud ka mulugit iyo ba? Sagun sa kagahi malugit man. Mao jud ana diyo mulugit ma'am lan kung sa kagahi malugit jud. Sagun sa katiguang lugiton man. So kani ready for kuan ni pampaaso na ni sa kuan mga kan kanang lamok mo na yun no. Daging na ni mo siyan yan dai. Bono. Na agwan. Ah, mo ni papa ni iyo. Unya ang birthday girl. Nay, hi sa nay. Hi. Hi sa nay, hi. Ah, ma birthday ni nanay. Nya, iyang kinakusgang husband. Si tatay. Nya kani sa kinakusgang mamakalay. Napos baby, oh, hi baby. Hi! Ay, sulti mong channel. Please subscribe to Clizel Jade. Dumas, oh, subscribe. Clizel Jade. Nya kani pod subscribe pod man ni Celeste Guapa Buhay Bukidira. Charot. Okay. Dai among dia si Best. Nya iyang mama kinakusgan nga doktor. Shout out to Doctor of unsaman, i-clarify ang Doctor of Education. Doctor of Education, major in Educational Management. Doctor of Education, Culture and Arts. Best. Oh, Dex gyapon. Doctor of Education sakto jud. Department of Education. Ano siya? Bago pa ni siya, murag mo graduate na ni siya sa yung Doctor of Education, major in Educational Management. Nag-graduate na siya guys, pero wa siya ni paso kay online man gud ang video ang paso. Nga kung mapasok kay gikan sa imong hagdanan. Wala ka na ba? Namira baglo. Nay butong ane, go. Basta ka ba? Mukuan ba? Kurang lagi ka na. Wad mo. Nay butong ane. Ija kay tutit. Nika. Nicole. Mo na bes kinahanglan. Ano tato? Ma to ay bes. Bes, kinahanglan ng grade 6 mutubo na kakair mabagay na kas motor kay daghang chicks. Oh, kinsa kay crush mo feel? Hello. Nika. Tingnan na ba na Nika? Si Nicole. Si Nicole. Si Nika. Ay, si Alexa. Pwede silang do. Si Alexa. Oy, si Oh, buhay bukid. Mutabang na pagkuron og kuan na manok kikuan gipatay.
Sunod is mag-prepare og kayo. Oh. Ganihan na niya pa kayo pero gi-prepare ni siya. Magpabaga. Diba okay ra man ka magminyo? Nay katuwang tayo no. Dire naman ka kay. Kay, dire naman ka ha. Ano na siya? So, ready na. Ikaw gagamaan niyo? Or pinalit niyo? So, muna. Kinahanglan painiton po ninyo mong upper part ani guys. Kay aron dili magataay-taay. So, ready na. So, ready na siya. So, diara ang among cook. Ready na siya. Og ang bana ni Celeste ni Bes. Oh, ready na. So, ibutang na nimo para tanaw Bisaya kayo, lamian kayo eh. Wa. Ay, wala na lamin. Ano ibabutang? Asin? Oh. So, huwaton nimo nga maluto tanan gikan sa unod. Oh, tanawa kani pod yummy pod ang galuto. Tuwa na baso. Dito, looy, no? So, hala na ni ambak init yo. Jara. Aja init. Uy, na pa iyo kay nahog. Dapat lang. Oh. Tugtog rin. Hindi kasi. Ikaw sa kay nahog. Lit. Hala. Ano siya? So, huwato ni bali-balihon ni siya after. Mga 1 hour sa balihon. 1 hour pa di ay. Imong tanawon ang kuan. Mo tanawa Lois ang manok na nagbuwag na siya tanan. Pwede. Basta kay tanon lang nimo kung okay na siya. Mula man siya kay kuan man siya. Nay. Okay. So, Tagairo na. mo na ni guys after pila na ka minutes siya. Oo, sa oras pa siya. Puro. Vidya pa. Medyo oras pa dai guys. Depende nas gibag-on sa kuan unod. Manok Bisaya na yo? Ya. Ha? Oh ya. Oh yeah. Yeah. Uy, ano man tong setting na? Oy, di pwede pa mamisita o wala pa nang mag-eskwela. Hala. Hala. So, my Uncle Romeo is very busy and then we are busy vlogging and dancing. Nag-tiktok rami niya sa iyo, busy ka tugbaog. Manok, Bisaya. Ay, uncle diha. Grabe ka dyan. Eh. Uncle, dito iyo. Oh, uncle. Sapit na siya maluto guys. So, after ani guys, serve na ni og parisan og hang yo no, sili. Ay sila to. Hoy, ginuon ko di man jud ko makog hang. Na. So man siya guys. Asin ra gud suluan. So lami parisan sa tuyo, suka, asin, pwede pod ipa sili. Pero kung di man kumakog sili guys, depende na ninyo guys unsa inyong panglasa. Kung ganahan mag sili, butang yung sili. Kung dili niyo butangan, bahala na mo. So man siya guys. Almost done. So after niya, iko na ninyo ni. Oh, mo ni si Ayan. Ayan, yan. Ayan yan. So, nagkuha siya sa surprise ni nanay. Paki. Mga bahin sa kinabuhi. Vlog jud, grabe ka dyan. Nga, okay siya. Yes, of course, Okay. because life is a Okay. gift Photo to be cheese. enjoyed. And, Shout pansit out na. to Erlina Baliling. Thank you, Arita. Cake o karing food for Parang birthday ng nanay. nanay. Red flowers. Si happy na na yun. How are you to find out? Sana isutong bago na. Ay, with flowers. Wow! Karon pa ko kita na day flower with money. Hello, sana all. All, balik 500. Hello. Wow, thank you so much, ta. 1,000 tanan. 5, 6, 7, 8. More than 1,000, uy. Ipupo sa nang Wala na aming strako. Sana all. Thank you so much, ta. Shout out to Erlina Baliling na sa UAE. Thank you so much. Happy lagi ka na. Mura lagi di, nay. Galain ko din sa Galain yung lawas. Katawa sa kuno, nay. Mahay sa. Galain. Yan. Lugpot guro ng lawasa kay galain. 85th birthday ni nanay. Thank you kayo, ta. Kay kami, ni
Leda na yung kumurag itipay. Di sure lang atong iyo. Actually yun, nanawag kong mama. Yan, hi sa hi. Dagan ang vlogger din napita ba? Si Doktora Lourdes Libres Rosaruso. Wow. Nakanawa ko. Lambi ito, bingka mamlan, or gigutom ra ko. So, naluto na. Hoy, Ba? Nay, naluto. Ready na. Kaya mag-set up namin. Lamian na siya. So, mas lami jud siya og hiwa-hiwaon. Mas lami ko nung gahiwa ingon si Ma'am Lani. Your hair is so cute. Yummy pag naghiwa. My Oh. hair. Mas yummy pa ang gahiwa ko no kaysa gihiwa. Mati mga lukso ni Ron, mahika na ni. Sus. Uy, lukso na ron yun. Hindi na hiwa ka. Gagmayayo kay budol la ba? Gagmayan, Romeo, dako ako. Mga lukso man. Bahalag init. Ang taong ulit, bahalag init. Na pagkaiwaan ni naman. Unjara tay kay kuanan pa na tay. Karon siya. Tama na siya ang sinog bagay. So, bam na later. Prepare na mi guys. Okay, tama na to. Mamlan, may go imong likod sa hangin. Ano rabe? Hindi, padula. Ari ka. Padula ka. Mamlan, kita imong likod. Sabi, budang rapin. Sa video. Asin na isang sako asin. Delicious. So we're preparing for the budol fight. Oh my God. Ha? Napaday ako na misa dia? Kana raw ina pa na. Why sili yo? Nari sili na kan. Why sili mo? Ang pansit. Tadaari pa. Yo kira na kay mama nagtinod ta. King kaput. Why ko taraay man tay kay budol man eh. It germs sometimes. Alcohol goes down. It germs sometimes. Always. Nine, one alcohol. Ibutang mo na pansit ani. Manas, ibut na mabago. Ano wala libas? Yup, ma. Kuan. Gawin tong patito. Asarap patito. Sige to. Ang databe. Ang platito. Make sure nga dili kurog na imong video ha. Di ka pasar. Tama riya nakita pa rin tagak. Kinsa? Naatoy platong mauri. Maligya ko. Fly Emirates. Katanawa ko din mong shorts yan. Fly Marites. Fly Marites. Fly Emirates. Sa Shopee dito, Fly Marites. Sa Lazada ba? Fly Emirates. Oh, fly panty. Fly Emirates. Okay, stop sana. Bas, ang ganang humana. Ore? Tira yan. Uy, sulita ka ng Fly Emirates. Gasi nga dito. Oy, ko ano mang good. Video, be. Give over. Be. Voice over sa be. Video sabi. Hey, good tissue ko. Nana guys, so na-prepare namin for Ya ko na. lang bala gani lang. Yoy. Nay lang ito sa Uy, ani just ko ba ni makasibo.
Tinood ng liog. So we're preparing for the budol fight for our lunch here in the countryside. Wala na ba? Gila na ko. Mag-edit pa mo. So we have here budol fight. Ang pansit best, butang na sila. Hoy, nanay dahon lagi. Duha aba ko pa. Hoy, di ka tuloy lagi. May goy na may yan. Ito din na. Bakit lagi na nga? Nay, luwag nay. Asa ba ga video be? Mana? Ni. Para oy, best. Mo mana agahawa. Sige na. Hoy, mother. Dahil luwag nay. Pagay ka mga un, ngagda na ka. Nagyawi naman sa Yun na na siyo. Ha? Nagyawi sa kanila. Dudlo diri ka, ni sakay bari ko sakyanan. Kaya nyo na, so na. Gabi sa? Sakyanan. Sige po doy. Ang gatang ito. Banto kay ni dagan to. Awas na siyo, awayo. Drive ka. Oy, apak. Sibo sa. Nay. Dali ari nay. Sakyanan nanay. Oh, pero wa ka bikitan sa. Wa man bibi. Kita na ang cake ba kay ang picturean. Oh, ang cake ko dari dan. Ari da. Wala lang na sa napilit sa manok be. Ari ang taan niya. Pre. Oh. Ay! Dili kang tama na. Di ano ang pagkukunan ng rice ari ang cake. So we have here, this is manok Bisaya, sinugba by iyo. Then we have here lechon manok. Ay, saan ka kayo kami dyan? Wala man eh, pahiwa yan. Wala pa silang kutsilyo. Char! Yan naman. Lula, nga mas magtibok, ibutang nga na. Ha? Di, ano gud ako. Binirahay ra. Oh, sige. Mga bata. Ako na lang hawid. Ingana, ari ka tubang. Samawa man. Lugat na manok Bisaya. Manok. Ay! Puro na ko ana na. Picture. Ari cake yan no? Dili diyan. Oh, ana, ari yan. Ihan pa tamplin mo sa Huwag mo na wine eh. Eh, Kumahaw ka mag... salamat sa ta. Una. Ala. Uy, picture sa sinanay. Mag-pray pa. Pray pa. Okay, so naman na prepare. Birthday night. Diha, say happy birthday sa. Ay, sa ano sa kanay. Ngana tay, salamat sa kamera. Ikaw good guy. Ang puitay. Sige. Senyor. Senyor. Ay, Happy labo birthday, taasa kay Nay. gutom na. Espiritu Santo, amen. Malaan ang dalego ng amahaning otohon. Ngayon nasa kami panalipod kanimo pilagi sa among pagkalibra sa among misyoon, among ang tawa. Huwag niya ng mga anak, mga apo, maham, binisin sila sa ilang maayong panglawas. O kining tanan nga imong gihatag namo nga pagkaon, binisin ni aman kay imong pagdawaton pinagi sa imong bugtong anak. Nabuhi ag hari uban kanay mong Espiritu Santo. Dios usa ang sa kanturan. Amen. Happy birthday. Wala mong uros. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to Paspas. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Kinahin na yan. Happy birthday to you. Woo! Oh. Nay, happy lagi ka na? Yay! Happy birthday, Nay. Happy baka. Hoy, ako da. Manong di man. Di kanyangon magastatay nga akong igsuon. Hoy, dali na mo dito. Ang tangyan na yung asawa. Okay. Let's eat, let's eat, let's eat. Let's eat, everyone. There, I have a tissue inside the bag.
Nay, ikaw na, Nay. Naon sa mi guys? Ben. Pero ang picture ko, uy. Picture din dito ako. Ano na ba? Tay, unawanan ini tay. Unawanan. Panca kay? Unawanan. Unawanan ko. Ato ito ang ay galo. Nangan di best flowers ba? Ano dahil ma? Nakoy ka na. Ka na ulit. Unlan. Mabuhay ka rin sa unlan. Dali na, be. Mabuhay ka rin sa. Angkol! Magadungag. Tay? Pakuha na pansit anak ka. Wah, budol kan ni? Wag ka tuhay. Tuhan mo rin. Kariyan ang budol. Baso ane? Ma! Dali na. Dali ya. Ako nga baso ito na. Kanain doon kanila naman ako ka. Tara bebe ah. Ano tagaan niya, okay? Kung di ko pa price na. Oh, white cake with sour rice. Nabalik ka. Na ako ng rice di ay tabunan pansit. Ha? Ah, sante. Doon dyan, Rapin? Kami kaya sunod na po rin sa bilaran, basag na may tabi. Nana po ipa-cake, nana po ipa-kuang. Masamo. Raway. Ah, daghan mo ka na all ni. Kawal mo. Data ni mo. Niki ka kuda to niki kon ba? Apit aku tadi basak. Ah, bas ni di mo kaon. Aku ra. Agay, di ba ni? Kakang bitaw ko sa mini. Aku lang. Ano yung baboy yun? Momang ko koy tripod. Paano na may rice and cake? Tuan. Ang puding ba yan? Naya, naya ko kaya.
Ako din ba? Nay, budol fight wala yung gason. Kaon everyone. See you perting kaon. Bes. Budeng. Asa ko si Su lagi? Kalimot to siya. Tawag. Kaon sila. Okay, kaon ta guys. Kita mo ka posisyon niya, diyan daw dahil dito sa kabilaran. Bam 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 bam. Di, na yung murag ipalit. Pisa. Pisa? Sana palitong pisa mo. Hapit to bay say. Ha? Sibo na naman. Pahit kinagdam truck. Tapos sibo. Chang. Mayor. Banaw. Kaon. Hab, sinagbaw. Kaon bes. Nakilid. Igma, ah. Lamig ka. Sa sinugbang na manok eh. Manok Bisaya. Nanug-abo ko. Oh, katugon. Nanguyhab man ang katugong. Nanug-abo. O gilamian. Agi kuangan dahil wa gilamian. Hoy! Hoy, sigaway ma. So kaon ta guys. Later na pud guys after na mo kaon. Bye. Nahuman na sila wala pa. Kaon yo, kariyo sayo. Ha? Okay. Ato sang Ayun, vlogger. Hi guys, welcome to my guys. picture vlog niya ako. Paano na mag... Unsa ta na? Hi vlogs, welcome to my guys. Montage. Oh, si tatay oh. Kinakusgan. Ah, kinahanglan pa kutsilyo na. 99 years old na ni tatay. Maya pugiwa mila. Maya pa. Di nga na ipasa. Ano ina jud kay? Kuya, magkamagadag hiwa yo. Yawan is iyo anad kay mulugit bisag karang gahia malugit sini jamamlan mapasukot. Ni eskwela jud kag drawing yo sa bayso. Ay anad di drafting nga. Kanis Color iyo wheel ni. civil tech ni kusog mamanday. Kusog jud naman. Mamanday. Uy nabusog si number 7 imo? Number 8 man ko, pareho ra ta. Okay, so ang uban na human na sila wala pa. Ready pagyapon dagan pa nabili na pa nabili. Wala. Yapay kan. Sa din nga cake. Say sa te hi te. Dili. Lami siya butter cake. Bes. Mama. Bes. Ora. Busog na ka besay sa besay. Hi. Oh, may lagi na. Ang kinakusgan ang doktor. Ah, di kay kaon pa ko. Ano okay na ako. Mga po kinaguskan. Nurse ni siya, kari physical therapist. Yes, lawyer na. Lawyer din eh. Mama nilang doktor, kanilang nurse. Kinamot ni mga dagahan eh. Derabi. Kani teacher ni siya, pero mahimo na siyang principal or supervisor. Katapong superintendent kating usa, mahimo na po ni siya padong sa private school sa una. Science teacher. Mama, quick one. Ano sa kuna ko. Inakari sa loyo, dito sa principal. Oy, Dara, tambay sila. dito ko no principal sa Clifford. Oh, kani gikari siya kuan, dito na siya principal. Oh, shortcut ba? Oh, shortcut na siya. Kay mo superintendent Andre. Kami may kabat, maurin. Shortcut na. Oh. Kuan ka. Buti ay naman. So, mga sa tagtiwas guys. Mga sa tagtiwas guys. Mangain tayo na tiwas. Okay. We're done eating. Oh, we're done eating. Nagtambay na sila. Ang birthday girl pod, nahuman na. Sila bes. Nagpahangin na. Wala ka nagkaon, Col. Nahuman na lagi ka. Kabugnaw sa lugar. Dami jud hangin sa bukid guys. Oh, nanayaw ang mga kuan guys. Kalami sa hangin. So we're done eating. We're done eating. Yeah. Tambal. O di kami mo gipatumar, katong ipatumar, utana ka dugon sa to para magpalit ka daan. Kay mag-check up, muro gyud ang bisita. Bayad na pud check up. Tubig ra man kay ha. Eh. Butong-butong ta guys, butong. Butong guys.
Uy ka na may guwang, mura maghadlok na. Yeah, nagtambay na sila kay we'll be going home na. Besay. Ay, kinabuhi. Kalami sa butong, guys. Mama nang kaon. Yeah, and we're going to Dimiao na. Asa na ta? Asa na ta? Asa na ta? Ato ta? Asa ka? Asa ta? Okay, so we'll be going to Dimiao na, guys. Going to Dimiao, oh. Ito na may Dimiao. Kay camera by partner sa motor. Camera by partner sa motor. So, bye guys. See you there at Dimiao. Yeah, do yun sa may. Kinabuhi sa kuan. Wala na, napunta tayo ng balik. Sige, gusto ba? Yeah, kinabuhi before going namin sa Dimiao, mag-tuya-tuya sa ko. Uy. After the birthday surprise, we'll be going to Dimiao na side. Diba? So, nagkot pa may kumatawag sa kay we will be going to yeah. Ituya-tuya ko nila. Hubog to bitaw ni tanan ato dako gubog to. Mas gabes. Kaya muli na rabat taron. Namuwa ko? Yes. Sarap na ko po. Ito na ako confess. Akong kauban sa motor. Later kami mag-uban ni Bes. Gusto ba? Mungkin ka daon. Doyan ka. This is lang. Hindi ka daon. Ma'am Lani, bye-bye. Ibilin sa kane. Bye, ma! Ay, Bes, go. Ay, kitang duha, dali, Bes. Dali. Hindi naman ako. Pugat na. Yeah. Ay, wala sa tanong. Yakod. Nanurok yun, oy. Ano inyo maninay, no? Nawahi lagi ni siya or bago pa ni siya gitanom. Ay. Ana, sumarot to gadoyan-doyan meda. Madoyan ka? Doyan mode. Ano sa kabidyo sa ko? Wala, bata yun na. Hello guys, nakos doyan na sa bukid guys. This is for 3 minutes. Ako na po na Tito Bes. So, ay mga na. Guys, kaya ba? Oh, ayaw pa baba. Go, jump. Bukto lang one time.
ato lang one time. Nabali ang kahoy! Ali ag lubi. Patay. Masuway ko, tito. Suway ko. Nga na kakusga. Karahangan na ha. Nga Sa diyon sa pusbata? Ambak. Hala na damage! Got it covered. Going home na. Hoy, sayang. We're going to Dimiyaw. Ato na po na sa uwak after Pilar. So after the simple birthday treat ni nanay, we'll be going to Maya's house. So kami may partner ron sa motor. Kami may partner sa motor. So see you later guys at Dimiyaw. Bye bye! Si tita. Ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya't ako'y hagarating ka. Hanggang pagkanda natin, nagtatanong lang sa'yo, bakit kaya ibigin mo? Kung mabuting ang tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya't ako'y hagarating ka. Hanggang pagkanda natin, nagtatanong lang sa'yo, bakit kaya ibigin mo? Kung mabuting ang Hi guys! Ayan na ito na. So ini drive pa ulit sa Bilaran paglupad. Bawal na na. So, hindi tayo blocker na po. Namuha ko no. Ilang ka hours guys travel dito Pilar pa dire? Abi ra na de. 1 hour. 1 hour eh? Kami kayo. Haggardness overload. Yummy. So from Pilar, 1 hour ang mamlad. 1 hour travel to Dimiyaw. Kami kayo. Tapo na ma. Okay, anta. See you later. Bye-bye. Ana, sana all na ha? Kaon judyo. Ato na po sila, i-vlog itong nangyari. Adi ko eh, dili motor-motor ako eh. Di, apil na ba? Hi vlog. Welcome to my guys. Ganjo guys. Oh, mo na mong gihimo guys. Nang lamaw guys. So, mo ni. Siya guys. So, lamia kayong lamaw na hurot na lamia gid kayong lamaw. Kinalamian gid. Kinalamian. So, guys, thank you. So, moto nang lamaw naniud to sa Pilar. Kasi kung manihapon na pod mi sa Dimiyaw. So, mo ni guys among Sunday. See you later and thank you for watching. Bye-bye guys. Thank you sponsor. Tamis. Salamian nga kuan. Salamian nga
salamian nga lamawa pa ng hurot. Thank you, thank you. Maya, Ano nga tawa na. Maya, thank you. Bango. Tingnan na na. Na, nagangusa. Dami Ang usa gakaon og ganahan jud ni siya mukha og tagot, guys. Nagtapot-tapot. Eh, ano mga bata kiwa tayo ba? Ma, Maya. So, thank you. Kanaw sa ni langaw o langaw. Dali, 20 pesos. Oh, tanan, naninda na kanahuman na magkaon gipang tinda na. Ma, O dayo sa nagkaon og kay Mito. doklani. Doklan. Duklan ko no duklan. Dali, doklan ba? Fresh pa. O, after na mo namutong is nagida na pud rin kay Mito pero enough na tingali ng butong. Sila naman ni kon sa kay Mito. Tamis jud guys. Mo ni simple nga kinabuhi pero malipay ra jud ka sa gunsaon. Noel ba? Kay kumabi. Noel ba? Kuwaway lang. So thank you guys for watching and see you sunod nga sa sunod nga vlog na ko. Bye-bye. Best. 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 Bye-bye. Oh, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Oh, bye-bye, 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 bye-bye.